gipusil-patay ang usa ka amahan samtang luwas ang iyang mag-inahan. Diyang gipamusil sa riding in tandem suspect ang ilang sakyang sakyanan sa General Santos City. Aniyang report. Napalgang tadtad na sa bala kining wala nga salamin sa driver's seat ni ining color gray nga kotse human kini gipamusil sa wala pa mailing riding in tandem suspect sa Purok 18 Block 6 Barangay Fatima, General Santos City, banda 10:52 sa buntag adlawng Martes. Ang biktima usa ka amahan ug driver sa mong sakyanan kinsa nakaangkon matud pa og daghang igo sa bala ug gilayong gidala sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Naluwas matud pa ang asawa ug anak niini nga ginaila pa sa kapulisan. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, gisundo sa biktima ang iyang mag-inahan ug papauli na iyang kalit gipamusil sa angkas sa riding in tandem suspects nga gilayong misibat. Ang maong riding in tandem suspects makita pa sa hulagway nga bahin sa CCTV nga gishare sa PNP. Hinuon, dunay person of interest ang kapulisan. Ongoing pa mo ang investigation. Initially nakakuha na big mga CCTV footages. Na naman po may person of interest but continuous pa ito ang validation. Ginasuta pa sa kapulisan ang motibo sa pagpamusil. Samtang, ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.